Alright. Good morning everyone. Maayong buntag sa Sabado, maulanon nga kabuntagon diri sa Sierra Bulyones, Bohol, no? Live ta. And we are going to share today the Grace Gospel. Anya ato ang tun-an pagmaayo karon unsa ning proper dispensation and rightly dividing the scripture. Okay? So, atong i-commit ning higayon magigsuon sa Ginoo kay labaw sa tanan siya ra gyud ang maghatag kanato og giya sa atong pagabuhaton, siya ra ang atong saligan nga kining tanan nga ato ang pagatun-an maghatag kanatog kalinaw, no, maghatag natog tubag sa atong mga pangutana. Bisan pag-unsaon ako og um, share ani if walay giya sa Espiritu Santo, wala gyud pagsabot sa pulong sa Ginoo maigsoon. So ang tanang dungog ug himaya iya lang gyud sa buhi nga Dios maigsoon. So let me start. It's going to be a long study maigsoon sa Gospel of the dispensation, I mean. Taas gyud ning study unya. um I suggest na kung wala mo nakasugod, review the video later sa after sa live, from the start, tan-awa gyud siya from start to finish arong mas masabtan gyud nato ang mensahe sa Dios karong buntaga maigsoon. Anya hinaot nga klaro ang atong audio karon, no? Wala ra unta tay problema sa atong audio. And then um unang-una is atong pangayoon sa Ginoo ang giya aron masabtan kining atoang gi-share karon about sa grace gospel magsuon. Alright, so akong sugdan mga igsuon, pinaagi aning usa ka mensahe sa Dios ngadto sa iyahang simbahan nga mao ang church, of course. Sa Revelations chapter 3 verse 3 nagaingon, busa hinumdumi kung giunsa mo pagdawat og pagpamati ug batuni og hinulsoli. Busa kung ikaw dili magtukaw, muanha ako kanimo nga ingon sa kawatan, ug dili mo hibaluan kung unsang taknaa ang igaanha ko kanimo. So basically maigsuon, gi-highlight nako diri og color red ang word nga kung dili magtukaw. So kung dili ka magmata, dili ka magtukaw maigsuon, matud pa unsay mahitabo dili mo hibaluan kung unsang taknaa ang igaanha ko kanimo. And this is the best the revelations or to the church, I mean. This is the message of God to the church, and then meaning to say kini nga mensahe para ni sa tanang Kristohanon maigsuon. So ug apply na to ang sakto nga logic ani. So kung kita di ay kuno dili magtukaw, dili na to hibaluan ang takna sa pagbalik sa Ginoo, no? Apan atong balihon ang storya, so kung magtukaw dayta, meaning mahibaluan nato ang takna sa iyang pagbalik. And mind me, maigsoon, some of you may be brand new ning message nga inyong madunggan. This is something new to you. Pero ato ang studihan karon nga posible gyud ay nga mahibaw-an nato ang panahon nga mobalik ang atong Ginoo, but of course dili ang exact time kay matud pa sa pulong sa Ginoo wala may nasayod sa exact nga panahon sa iyahang pagbalik. Apan giklaro nato diri nga pwede natong mabaw-an, no, ang panahon, no, kanus-a siya it could not be the date and the hour, but could be the year, no, pwede natong mahibaluan base sa pulong sa Ginoo. So, very important ka mensahe ani migsuon na dapat magtukaw ta sa kanunay, meaning we are knowledgeable, kay bawta og unsay mensahe sa Dios alang kanato.
Okay? Magsugod ko ari sa Hosea chapter 4 verse 6. Kini gistorya ni sa Ginoo, matud pa ni Hosea ngadto sa katawhan niya nga pinili mao ang mga Hudyo. Okay? Kay Hudyo man gyud ang mga piniling katawhan sa Dios. Matud pa ni Hosea, ang akong mangot pa sa Dios nagsuon, ang akong katawhan ginalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. So ang kakulang day sa pagkahibalo migsuon very critical na state sa usa ka piniling katawhan sa Dios, kay once kulang ka sa kahibalo, there's a chance na ikaw maigsuon malaglag ka. So walay kaluwasan nga mahitabo igsuon. Tungod kay unsay nahitabo day kaniadto gigsalikway ang kahibalo. So dili lang actually mga Hudyo sa karong panahona ang nisalikway sa kahibalo 'no. Sometimes, kitang mga Christians usahay, naapod tay puntos kinabuhi nga ning salikway ta sa kahibalo sa pulong sa Ginoo. Unsa mang paagiha ta nagsalikway sa pulong sa Ginoo, kanang usahay, naay mga preachings nga gibaliwala nato. Usahay di na ta magbasa sa pulong sa Ginoo. So, inang pag-iha nasa likway nato ang kahibalo because ang kahibalo mga igsuon matud pa nagagikan ra gyud na sa pulong sa Dios because pulong sa Dios mao man ang wisdom natong mga magtuto. Okay? So kini nga mensahe para sa mga Hudyo, but this is also applicable to us, no? Nga kung kulang ka sa kahibalo, gisalikway mo ang kahibalo, may chance nga ikaw malaglag igsoon. Okay? Una nga a suggestion karon nga morning sa tong Bible study, ug wala mo nakasugod, sugura gyud ni balika gyud ni nga video, adto gyud mo sa sinugdanan hangtod tiwason gyud ni nga video igsoon kay diha nga paagi mas masabtan nato ang mensahe sa Dios about sa proper dispensation and rightly dividing the scriptures. Our topic for today is about proper dispensation and rightly dividing the scripture. So unsa may basihan nato nga naman tay gitawag og proper dispensation and rightly dividing the scriptures. So it is actually in the Bible migsuon, sa proper dispensation sa Hebrews chapter 1 verse 1, ang Dios nga sa karaang panahon nakasulti sa makadaghan ug sa mga nagkalain-laing mga paagi, sa mga ginikanan pinaagi sa mga manalagna. So, what pasabot ng igsuon, naday lain-laing mga paagi ang Dios nakipag-istorya sa mga tao. Pinaagi sa iyahang mga manalagna, mga propeta, pinaagi sa iyang mga apostoles, no, na ikalain paagi. Ug nakasulti siya makadaghan. So angay gyud nga because na may lain-laing paagi ang Dios sa tao, angay lang gyud nato diayng mahibaw-an nga unsa may mensahe sa Dios para natong mga Gentiles, no? So kinahanglan na kay it could be kini day nga mensahe, kung mali ang mensahe migsuon kay imong nadawat, mali gyud po na ang resulta. So pareha ra gyud na og suguon ka sa imong mama og palit og asin, unya naay poy imong silingan nagsugo pod sa iyang anak og palit og toyo. So ang imong nadunggan kay ang mensahe man sa silingan, ang mama sa silingan. So ang ending, ang imong napalit is ang tuyo, no? Tingali imong mama, "Asin may akong ipapalit nga ng tuyo man inabot." So mao na siya dispensation maigsoon nga it's very important when reading the Bible that we need to understand unsa man ang mensahe nga para nato, no? Mao na siya gitawag og dispensation because matud pa naay nagkalain-laing mga paagi ang pakigrelasyon sa Ginoo, ang pakig-communicate sa Ginoo ngadto sa katawhan. Amo tay gitawag og rightly dividing the scriptures. In 2 Timothy chapter 2 verse 15, magkugi ka sa pagpakita sa imong kagalingon nga nahamut-an sa Dios. Usa ka magbubuhat nga walay iga kaulaw. Okay? Mahibalo unsa daw ang buhaton aron ikaw mahimut-an sa Dios og isa ka magbubuhat nga walay higga kaulaw. Dapat mahibalo
nga mobahin-bahin sa pulong sa kamaturan. Manang if it's very important for us to understand the dispensation because if dili nato masabtan ang dispensation maigsoon, magpunit-punit ra ka dira og verse sa Bible, imo nang i-apply sa imong kagalingon, bisag dili para nimo, imo nang i-apply. Mao na nga daghan sa mga Kristohanon karon na nag-claim nga sila mga Kristohanon apan they are confused. They don't understand ug unsa ang ilahang identity maigsoon. Gentiles ba sila? Hudyo ba sila, no? Naay daghang mga Christian churches kuno karon nga nagkinabuhi nga sama sa Hudyo, no? In fact, ang ilahang pag-worship sa Ginoo mura gyud og Hudyo maigsoon. No, naay uban nga mga churches na pagani katong candle stand katong 7 ka buok. So mga Hudyo gid kayo, no? So ingon ana ang ilang pamaagi. Ya, napay mga practices nga panahon pas balaod maigsoon. So mao na importante nga masabtan gyud nato ang proper dispensation aron dili ta igakaulaw ug aron ikahimut-an ta sa Dios maigsoon. So very biblical ni nga teaching sa Bible. If wala ni natudlo sa inyong mga pastors, sa inyong mga churches, it is time for you now to read your Bible, understand the context of this message maigsoon. This Bible study will give us the guide unsa gyud ang tama, unsa ang tama natong sundon ug unsa ang dili pwede natong i-apply sa itong kagalingan. Especially if we talk about our relationship with God, no? Atong pakigrelasyon sa Ginoo. Okay, nailain-laing paagi ang Dios sa pakikipagrelasyon sa tao. Nasa lain-laing paagi ang Dios sa iyahang katawhan. Oh. Nga ang importante nato kay kita mga Christians, kita sa una mga hintil, no? Kung ikaw nag-claim ka nga ikaw Kristohanon, dapat gud nimo masabtan unsa ang mensahe sa Dios para nimo. And from starting in understanding the dispensation maigsoon diha mahimong ma-build ang imong foundation asa day ka mo lugar. No, kay daghan sa mga tao karon bida-bida kayo, no? Nagpakahudyo-hudyo, dili sila hudyo. Mana importante nga maka-learn ta unsa di ay ang proper dispensation. Okay? So di na ta maglangan kay medyo taas-taas yun ni siya nga Bible study maigsoon. And I created this timeline, no? Kini mao gini siya ang original timeline. Mabasa nato diha sa Book of Daniel chapter 9. Mao gini ang original timeline sa Dios sa katawhan, no? Naatay gitawag og dispensation of innocence. If nakabantay mo, wala gyud diri wala gyud diri ang mga Gentiles, no? Para sa mga Gentiles kay originally migsuon sa musugot mo sa dili, ang Bible is written by the Jews, no? Ang Bible mga igsuon is the book for the Jews, mga Hudyo, no? Na-insert lang tang mga Gentiles. So ato nang masabtan niya nganong na-insert ta, no? Nganong na-insert ta. Ato sang i-discuss nganong ni come up man ta ani nga formula, not formula really but ani nga timeline nga natay gitawag og dispensation. So if you notice, there is a first nga from Genesis chapter 1 to Exodus 19, itawag na nato dira og dispensation of innocence, no? Sa panahon ni Adam and Eve, sa panahon ni Noah, sa panahon ni Abraham ug ang mga early Israelites, no? Ngano man, no, tan-awa gud ang magbasa mo sa Bible maigsuon. For this part sa Bible, makaingon gud ka nga ang pamaagi sa Dios sa pakigrelasyon sa tao is pinaagi sa pagtuo, di ba? Si Adam and Eve, gikaluy-an sila sa Dios actually. No? After sila nakasala, if na-notice nimo, nakasala sila, di ba? While sila nakasunod sa gisugo sa Ginoo nga ayaw pagkaon sa bunga sa tanom nga makahatag ninyo wisdom, nga makahatag ninyo kaalam ug unsay matarong ug unsay dili, no? Pero unsay nahitabo pag human? Kay kung under the law pa ni sila,
Gipang silutan naunta ni sa Ginoo, pero unsay nahitabo paghuman? Ang Ginoo mao ining proactively, ang Ginoo may una nga nangita sa tawo migsuot. Kung sa asa naman mo, no, asa naman ka, Adan, no? So bisan pag nasayop ang tao, nasayop si Adam and Eve, ipangita gyapon siya sa Ginoo migsuot. Si Noah, sabot man ta sa kinabuhi ni Noah, di ba? Yung kinabuhi ni Noah maigsuon, um, grabe kayo, no? Kung under the law pa ni si Noah, di gyud ta ni kahimutan sa Dios, no? Very very kuan kayo, makangingilad kayong gibuhat aning Noah, no? Di na lang nato isulti kay medyo rated X ang gibuhat ni Noah, pero grabe ang iyang sexual life. In fact, ang iyang pagkakasala, no? With his anak yun, no? So, ngilad kaayo niya. Bisan pa man niana, di kahimutan gyapon sa Dios. Gihatagan gyapon siya mga panalangin, di ba? Same with Abraham, no? Si Abraham igsuon, gikaluy-an, gipahimutan gyapon siya sa Dios. Kapila ka beses niya nga gi-deny, kabila ka beses siya namakak, no? Gi-deny niya nga naa siya asawa. Pero bisan pa man niana, di kahimutan siya sa Dios. Ang mga early Israelites migsuon, bisan pa man sa ilahang mga reklamo, bisan pa man sa ilahang gipang buhat, no? After sila nga gipagawas sa Dios dito sa Ehipto,igi panalanginan gyapon sila. Bisan pa magreklamo sila, hatagan gyapon sila og panalangin. So diri nga part sa Bible migsuon from Genesis 1 to Exodus 19, imo gyud nang mabantayan ang pamaagi sa Ginoo ngadto sa mga tawo. Ug nagyud ang kaluoy, nagyud ang grasya, no? Nagyud ang pagpanalangin bisan pa man sa taliwala sa ilahang pagkamasupilon. Okay, nya after Exodus 19, sa dihang gihatag na ang balaod maigsuon sa Exodus 19, mao na ni from Exodus 20 to Malakay, magbasa mo Bible, mao na silang gitawag og under the law or the Old Testament age. Ang Old Testament age, by the way, is divided into two. Ang under the law and then the gospel of God's kingdom. Actually, kining tanan is under the law, pero during a part sa Luke chapter 16, verse 16 to Acts 1, gi-preach diri ang gospel of God's kingdom. Ato nang sabton unya. Ato sang hisgutan under the law. No? So under the law, Exodus 20, diri gihatag na ang balaod ngadto sa tao, sa ngadto kang Moses, no? Og ato nang isadihan kadali, no? Proceed ta sa next ito nga slide. What is the law, by the way? So unsa man ang balaod? Ay, so balaod, of course, unang-una ang Ten Commandments gihatag diha sa Exodus chapter 20 or 19 to 20. Then ang ceremonial laws governed by the practices of the Zeus. So ang Pentateuch o ang Torah, there's actually 613 law of Moses maigsoon. If wa mo nasayod ana, you can actually search it in Google. 613 kining Pentateuch maigsoon mao ni ang first five books, no, nga nasa Bible, ang mga Old Testament books nga naa sa Bible. Then, when we talk about the law, because kung ikaw magasunod-sunod ka sa law, that means to say, ang pamaagi sa Dios para ikaw panalanginan, para ikaw ay himuong matarong sa pananaw sa Dios is based on your performance. Kung nakasunod ka sa balaod, meaning to say, you have a good performance, that means to say, panalanginan ka. So, ingana ang pamaagi sa law, maigsoon. Anya, matud pa sa John chapter 1 verse 17, kay ang kasuguan gihatag pinaagi kang Moises. No? Naagi diha sa Exodus, gihatag gid ang kasuguan pinaagi kang Moises. Unya atong makita diri ngano man tuod nga gihatag man ang kasuguan. Because the law has entered so that offense might abound. So ang pamaagi di ay ni sa Dios maigsoon gihatag ang balaod aron makita sa mga tao nga makasasala mo, no? Kaya mga tao sa una feeling perfect, feeling kayo nga
sakto sila, feeling kayo entitled sila. But this is a way of God to show nga dili oy mga makasasala mo, no, pero actually wa man gyud niingo gihatag gyud sa Ginoo, gusto kagustuhan gyud sa Ginoo. Ang gigamit diri nga term is entered, or other translation ang gamit ani nga word is added. It's just being added because it is not part of the original will of God nga hatagag balaod, di ba? From Adam, Noah, Abraham, o sa early Israelites, wala gyud ang law. Because dili mo gina ang gusto sa Ginoo, no? In the first place. Pero tungod sa tao nga gusto nila balaod, gihatag ang law maigsoon, no? So, Exodus chapter 19 verse 5, diri na gihatag ang balaod, no? It goes, if you obey me fully and keep my commandment or my covenant, then out of all nations, you will be my treasured possession. Because na may kasunduan, di ba? Si Abraham and si ang Dios nga akong padaghanon ang imuhang mga kaliwat. And according here, ingon ng Dios nga, if inyo kong sundon and you keep my covenant with Abraham, out of all nations, you will be my treasured possessions. Himuon ta kang treasured possession, murag wealth, no? Wealth sa Ginoo, treasured possession. Ingana ka valuable, no? Ang tao sa una, ang mga Israelites, ang mga Hudyo, niining panahona, no? Out of all nations, himuon ta mong mga maayong tao, no? Unsay tubag sa mga Israelites migsuon sa verse 8, diri nagsugod ang balaod kay ningon ang mga tao, we will do everything the Lord said. So ang lang tubag ni Moses, among buhaton ang tanan nga gusto sa Dios. So ingana ka feeling maayo kayo ang mga Israelites kaniadto, no? Mao na nga nahimo silang natay gitawag sa dispensation maigsoon tong balikan tong kini nga slide. Mao na yung gitawag diri nga naa sila under sa balaod. So kini siya nga part from Exodus 20 to Malachi, diri na nasulod na ang balaod. So dapat natong masabtan kanus-an siya nagsugod, kanus-an natapos ang balaod, because sad to say daghan kay mga Kristohanon karon maigsoon nga nagpakailawom gyapon sa balaod. Okay, nagpakailawom gyapon sa balaod. So mangutana mo unsa may proof ana, no? Nganong nakaingon man mo nga under sa balaod. So nakoy proof diri, natay mga verses diri, no? Nga sa una gyud dili gyud under sa balaod ang mga Israelites, ang mga Hudyo. Diri sa Exodus chapter 14, this is in Bisaya, no? Mao ni siya ang panahon nga ang mga Hudyo gitawag sa Dios nga ipagawas sila kay, di ba, they are under the the reign of Egypt, no? Gihimo sila didtong mga alila, no? Gihimo sila didtong mga sulugoon. Dili lang gyud kay basta-basta ang mga sulugoon, kana yung gikontrol gyud sila, no? Wala sila right didto sa Egypt, no? Sila ang ila ra yung role didto is mga trabahante, mga sulugoon, mga alila, no? Unsa may nahitaboan ni, no? Katong diha na sila didto na sila sa may duol na sa dagat, kunya naa ng mga Ehipto hapit na sila maapsi, nya wa na sila ilaing kadaganan kay dagat naman. Unsay reklamo nila? Moingon ang mga Israelites kang Moses, tungod ba kay walay mga lubnganan sa Ehipto? No, grabe, no? So ang ilang pagtan-aw des gibuhat sa Dios is ipapatay ra sila dito sa dagat, no? Dito sa pit sa kamingawan kuno. Matud pas mga tao diri, tungod ba kay walay mga lubnganan sa Ehipto, gikuha mo kami aron mga matay kami sa kamingawan. Di ba grabe nga batasan maigsoon. Kuwang sa, well, ikaw yung ingnon nga ni tungod ba, no, insulto kay ni sa Ginoo maigsoon nga tungod ba kay walay lubnganan sa Ehipto, imo ming gikuha Dios aron mga matay kami sa kamingawan. Grabe na ko. Kay feeling siguro nila wa na gyud ni chance ni kay naapsa na sila sa mga Egyptians. Unya, um, wa na sila kalusutan.
Pero unsay gibuhat sa Dios maigsoon. Ug si Moses miingon sa katawhan sa verse 13, "Ayaw ka hadlok, dili ka mo maglihok ug tan-awan ninyo ang kaluwasan ni Jehova nga iyang pagabuhaton karon kaninyo. Kay mga Ehiptoanon nga inyong hikit-an karon, dili na ninyo hikit-an hangtod sa kahangturan." So diri gitunga no, gitunga ang dagat nya nakalabang gyud taon sila. So kung under the law pa ni sila aning tayma mga igsoon, kurot gyud ni sila pangamatay no, no? Kay grabe man ka reklamador. Okay, dapay another instance sa Exodus chapter 15 nga nagreklamo na pud ang mga Hudyo no, diabot sila didto sa gitawag sa lugar nga gitawag og Mara, no? Matud pa wala sila makahimo sa pag-inom sa tubig sa Mara kay kadto pait. So pait ang tubig patay. So pait ang tubig. Yeah, of course, og ikaw no, pait ang tubig, di gyud ka ganahan mo inom, no? Tungod na gibutangan kini og ngalan nga Mara. So ang Mara di ay meaning to say na is bitter water or pait nga tubig. Ug ang katawhan nagpagulbol no, pagulbol na po sila batok ni Moses nya. Tong hunahunahon nga kining ilang pagpagulbol against Moses is this is also against God kay ang God man mao'y nagbuot nga sila moadto sa ilahang land of promise, no? Nga mogawas sila sa Ehipto sa land of promise. So kung na sila reklamo kang Moses, this is also a complaint against God nga mao'y nagpasinmuno aning ilang gibuhat, no? So reklamo sila unsa may among pagaimnon. So pero si Moses nangayo na pud siya giya sa Ginoo. Unya si Moises nagpakita kaniya og usa ka kahoy, si Jehovah di ay nagpakita kang Moises og usa ka kahoy o gihulog kini niya sa tubig. Ug ang mga tubig nahimong matamis. So from being bitter, himo na yang tamis ang tubig. Didto sila gihatagan niya og usa ka tulumanon. So kung under the law pa ni, di ba day panghiluan hinuon ng tubiga, no? Kung ako ay akong Ginoo ani, panghiluan ta mo, reklamador kay mo, no? Wa may salig, may salig sa akong gibuhat. Kay dapat kay laing example so ano, Israel rebels against God in Exodus chapter 16. So unsa naman po ilang reklamo ani? Ang reklamo nila ni kay wa sila'y panganon, gipanggutom na no. Ingon sila no, apat hinuon namatay kami pinaagi sa kamot ni Joab didto sa yuta sa ito may kung atong himuong tinamban ning istoryahan mahipay nangamatay na lami didto sa yuta sa Ehipto no. Sa naglingkod kami tupad sa mga kulon sa mga unod. Grabe kay ilahang kuan ka reklamador. Sa nagpangaon kami og tinapay sa pagkabusog so maayo pa dito sa Ehipto kay naay paan makabusog. Gidala hinuon ninyo dinhi niining kamingawan aron sa pagpatay sa kagutom. So ingana ra ba pud ta usahay miso no, reklamo kay ta og wa tay sudan. Reklamo kay pagkaon. Pero unsay gibuhat sa Dios maigsoon ani no, ang Dios miingon kang Moises, "Aniya karon, no, magapaulan ako og tinapay gikan sa langit." So, clearly mga igsoon, sa gibuhat sa Dios here, sama sa iyang gibuhat sa kang Adan ug kang Iba, kang Abraham, kang Noah, ug sa early Israelites sina gibuhat diri, nga bisan pa mag-unsay sala nga nahimo sa mga tawo, ang grasya gihapon sa Ginoo mao ay nagpatigbabaw. No, ang iya gihapong kaluoy, ang iyang panalangin gihapon nag-awas gihapon ngadto sa iyang katawan. Pero um, naay nahipanghitabo diri magsuon. Exodus chapter 19, no? So Exodus chapter 21 day. Exodus chapter 21, of course, humana diri gihatag ng balaod under the law na ang tanang mga Hudyo diri. No, in Exodus chapter 21. Unsay nahitabo diri? Verse 5. Og nagsulti ang katawhan batok sa Dios ug batok kang Moses. No, sa ilang reklamo, ngano man nga gipatungas ninyo kami gikan sa Ehipto aron mangamatay kami. Ining kami ngawan, no, di ba? Mao ni ilang reklamo dito sa chapter 14, no?
Kay walay tinapay ug walay tubig. So mao yung mga reklamuha nga walay tubig, walay pagkaon diri sa kamingawan kay inyo ming gidala, o Dios na unsa man ni, 'no? Mao yung reklamuha. Og ang katawhan unsay nahitabo diri after sila ng reklamo, and this now they are now under the law, no? Exodus chapter 21 naman ni, or Numbers chapter 21 naman ni. So from Exodus, Numbers, so naanay balao diri. Og ang katawhan gipadad-an sa Dios og mga bitin nga mapintas, og sila pamahit sa katawhan. So unsa kani mga bitinan o mga malag yun ni, og nangamatay ang daghang katawhan sa Israel. So 'di ba, same ang reklamo, pero tungod kay under the law sila aning panahona, gipamatay sila sa Dios. So ingana ka importante mangigsuon nga mahibaw-an nimo ang imong correct dispensation. Kay basin og dili na ka under the law, pero kinabuhi ka nga under the law, matud pa sa Numbers chapter 14 verse 28 na ug unsay imong gipangayo sa imong pagtuo, mao nay buhaton nako sa imong so kung kinabuhi ka nga under the law, of course ang buhaton sa Ginoo maigsuon, you will be under the law. Okay? And sa verse 7, ug ang katawhan miadto kang Moses nag-ingon. Kailang gingon, nakasala kami tungod kay kami nagsulti, batok kang Jehova ug batok kani. So nganong nakasala sila ani? Nganong sa previous nga mga verses atong gibasa, wa man sila yung nakasala ni, no? Kay this time naa nay balaod. So manay giingon maigsoon nga sa if you are under grace, walay gahom ang balaod diha nimo. Naman kay ang Dios man mao'y imong supervisor. Ang Dios man mao'y magbuot sa iyang gusto. Ya makita gyud diha nga ang Dios di gyud mausab, no? Di gyud mausab ang Dios, nausab lang ang covenant sa tawo ug sa Dios, no? Kay gipili man sa tawo nga naay balaod, so okay, you will be under the law. So, okay, so tong balikan tong dispensation chart nagsuon, here it is clear na from Exodus chapter 20 to Malakay sa panahon ni Moses, sa panahon sa mga Israelites, under the Old Testament age, ang pamaagi sa Dios is you are under the law. So, kung makasayop ka o maka-violate ka sa law, there is a consequence nga ipahamtang nimo. Okay? So after the grace, the innocence dispensation, sunod dayon ang law. So on. Sugod sa Exodus chapter 20 to Malakay. Nya, diri sa Old Testament nagsuon nabot tay part ra nga kitawag o gospel of God's kingdom. Nagsugod ni siya sa Luke chapter 16 verse 16 ug natapos ang the Acts 1. Okay? Nya og atong if you notice again, I wanna highlight this nga wala gyud diri ang church age, no? Wala pa si Apostol Pablo aning original dispensation, original plano, no, sa Dios sa katawhan. Wala gyud diri na appeal ang mga hintil, wa gyud ta na appeal. This is only for the Jews maigsuon. Okay? Ato nang masayran unya nganong wala man ta na appeal sa original, or nganong na-insert man ta, no, sa dispensation. Okay, sa Luke chapter 16 verse 16, padayon ta magsuon. Okay, here. So sa Luke chapter 16 verse 16, sa gingon diri, ang kasuguan ug ang mga manalagna nagapadayon hangtod kang Juan. So kanus aday nag kanus aday kutob ang kasuguan, kanus aday kutob dapat ang mga Hudyo magsunod sa balaod maigsuon nga gihatag kang Moses. Hangtod ra gyud kang Juan, no? Ang Juan nga magbubunyag, or John the Baptist, no? Mao na nga sa atong dispensation, atong balikan maigsuon, um
from Luke chapter 16 verse 16, diha gyud wala na gyud dapat ang balaod diha, no? Ang mga Hudyo di na dapat magsunod-sunod sa balaod unta. Unya diinhing panahona, no? Sukad niadtong panahona sa pag-abot ni Juan, ang maayong balita sa gingharian sa Dios giwali. So unsa nga gospel ang giwali dianing panahona migsuon? Ang gingharian sa Dios, and this is really the truth na igsuon. Dapat mao gid ang original gid unta nga plano, no? Mao gid ang original unta gyud nga plano mga igsuon nga after ni John the Baptist, sunod na i-preach na dayon ang paghari ni Kristo sa kalibutan, no? Mao na ni ang sunod gyud nga mahitabo, no? Mao nang gi-preach gyud diri from from Luke chapter 16 to 16 verse 16 until Acts 1 gi-preach gyud dira ang kuan, ang gospel of God's kingdom. Kay maghari man ang prophecy maigsuon, if imong masabtan, ang prophecy is maghari ang Ginoo, no? Maghari si Kristo, maghari si Kristo for 1,000 years sa kalibutan. No, mao ni diri sa Matthew chapter 24. If you go back to the timeline migsuon sa Matthew 24, diha na gipang preach dira unsay mahitabo, no, sa paghari or sa after mamatay si Kristo. Diha gi-preach ug unsay mahitabo, no, manay gitawag og 7 years of tribulation. Unya this is very biblical, no? Biblical kayo ni nga aning panahona sa Luke 16:16 to Acts 1, hapit na gyud mobalik ang Ginoo, no? Kay after 7 years sa iyang pagkamatay ni Kristo, mao naman diha ang pagbalik ni Kristo unta. No, maunta na ang posible, and that is very biblical. Naatay mga naatay makuan ana, no? Naatay mga verses ana nga pwede ka present. So ingon ani unta ang mahitabo sa based sa Daniel chapter 9, ang prophecy ni Daniel, mao unta ni ang timeline maigsuod, no? 49 years sa dihang si King Cyrus nagbugna og decree nga i-restore ang Jerusalem. 49 years from that, itukod pagbalik ang ilahang temple. Nya after 434 years, si Kristo pagapatyon. Okay, so unsa may biblical basis ana. So atong basahon diri, no. Mao actually ni ang prophecy for Israel diri sa Daniel chapter 9, no, sa verse 24, giingon diri, kapituan ka semana maoy tagal ibabaw sa imong katawhan ug sa imong balaang syudad, sa paghuman sa kalapasan ug sa pagtapos sa mga sala ug sa paghimo sa pagpasig-uli alang sa kasalanan ug sa pagpasulod sa walay katapusang pagkamatarong. So pila kuno ka semana? Kapituan ka semana. Basi mo nganong niabot mag 49 years nga kapituan ka semana may giingon diri. Okay, unsa may basihan nganong nahimo siyang 49 years migsoon? Kay matud pa ni Ezekiel sa Ezekiel chapter 4 verse 6 nga ang usa ka adlaw, it's equivalent to, atong basahon mga igsoon ha. Ezekiel chapter 4 verse 6. Unsay gisulti diri ni Ezekiel sa chapter 4 verse 6? Ug ingon man sa diha nga ikaw makatuman na niini, ikaw mahigda sa imong tuo nga kilid og magadala sa magadala ka sa kasalanan sa balay sa Huda. Kapatan kaadlaw. Ang tagsa-tagsa kaadlaw alang sa usa ka tuig. So ang usa day kaadlaw migsuon is equivalent to 1 year matud pa ni Ezekiel. So that's why we get this formula nga sa gingon diri nga kapituan ka semana, matud pa ni Daniel 7 weeks times 7 kay kapituan ka semana man. So 7 times 7, 49 years. Ang tagal sa dihang gi sa dihang
nagmugna og decree si King Cyrus nga ibalik ang Jerusalem. So 49 years from that or kapituan ka semana from that, itukod pagbalik ang templo sa mga Hudyo. So mao na ni morning nahitabo niya giunsa man nato pagkuha ning 445 BC, 396 BC. So atong padayonon sa pagbasa sa verse 25. Busa hibalui og sabta nga sa pagula sa sugo sa pagpahauli ug sa pagtukod sa Jerusalem alang sa Mesiyas, ang prinsipe mapito ka semana ug kanuman og duha ka semana tukuron kini pagsabso. Mao na diri ang gingon nga gitukod ang ilahang temple, no? Mapito ka semana ug kanuman og duha ka semana. Or that's 7 weeks, yeah, multiplied by 62. So that's equal to 434 years. So mathematics kita ni, no? Kay ang usa ka adlaw magsuon is usa man ka tuig. So kanuman og duha ka semana, that's 62. Then multiply by 7. So mao nang 434 years matukod pagbalik ang templo. And then ug tapos sa 434 years ang Mesiyas pagapat yun. Anya very fit kay sa igsuon, no? Kay gipatay si Kristo 32 AD. Nya kung ato yung balikon ang history, sakto magid kayo nga 396 BC gitukod pagbalik ang Jewish temple. Nya 445 BC nagpagawas og decree si King Cyrus to restore his Jerusalem. So, ang propesiya ni Daniel maigsuon arang pagkasaktuha. Walay sipyat ang propesiya ni Daniel. Okay? Nya verse 27, og siya magapamatuod sa lig-on nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana. No, usa ka semana na pud maigsuon, no, na po'y mao ni siya ang Antichrist, no? Ug siya magapamatuod sa lig-on nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana ug sa tunga-tunga sa semana iyang pahunungon ang paghalad ug ang halad nga kalan-on ug ibabaw sa pako sa mga dulongtanan. So mao ni ang paggawas na ni Antichrist unta, no? So mao na diri naa siya 7 years from the death of Christ, 7 years of tribulation. Mao ni diri sa ato ang mao ni diri sa ato ang timeline migsuon 7 years of tribulation. Mao ning gi-preach diri sa Matthew 24. No, kining Matthew 24, this talks about the 7 years of tribulation, ang usa ka semana or pila na 7 years nga paghari sa Antichrist. Iyang pahunungon ang mga halad, no? Iyang pahunungon ang pagsimba diha sa iyang hunungan ang pagsimba diha sa Jewish temple. Okay? So, mao na siya maigsuon. Nganong ni come up ta ani. Okay? Ni come up ta ani. Alright, so balik ta sa ato ang slides. So here, so very biblical maigsuon ang propesya ni Daniel is discuss about the kingdom of Jesus Christ or the gospel of the kingdom. Kaya again, ang prophecy is all about ang maghari gyud si Kristo sa kalibutan for 1,000 years. So Matthew 24 verse 13, mato diri no verse 14, ug giwali kining maayong balita sa gingharian sa tibuok kalibutan aron sa pagmatuod sa tanang mga nasod ug unya magaabot ang katapusan. So very clear nga kining Matthew 24 verse 14, this talks about the gospel of the kingdom. No, mao gyud inta ni mahitabo after 7 years of tribulation, mao na gyud inta ni ang gospel of the kingdom, no? After 7 years diri of martyrdom, 7 years of tribulation diri niya. Mao na ang gingon diri sa verse 13 nga ang magapadayon hangtod sa katapusan magaluwas. Sa ubang mga Christian churches ani, ilaha laban ning gi-apply sa ilang kinabuhi. Nga kini ang buot ko ng pasabot ani magapadayon hangtod sa katapusan is ang pagpadayon sa pagpangalagad. Oh.
So mao na giingon nga kinahanglan gyud natong masabtan ang proper dispensation ug so on kay kung dili nato masabtan mahimutang confuse, kulang ang atoang wa na na mao ang atoang pagtuo, wa na na mao, wa na na linya sa gusto sa Ginoo, no? So, this should be 7 years of tribulation unta when after Jesus Christ died on the cross. Pero ang pangutana, and then of course, after 7 years of tribulation, mauna na diha ang pagbalik ni Kristo diri sa kalibutan. And then in Matthew, Mark, Luke, John, diha gi-preach dira unsay mahitabo, unsay mga balaod sa dispensation of God's kingdom. So mao na ni ang gospel of the kingdom of God, mao nang gitawag dira gospel of the kingdom of God, ang paghari ni Kristo sa kalibutan naa dira sa Matthew, Mark, Luke, John. So mga igsoon, kini nga mga books, this is not for you Christians. Dili ni inyo mga hintil, dili ni inyo mga Christians. This is para ni sa mga Hudyo sa paghari ni Kristo unta diri sa kalibutan, no? So dili ta dapat ma-confuse. Dili ta dapat ma-confuse. Mao na nga if makabantay mo magbasa mo og Bible, maghisgot gani mo magbasa mo sa Matthew, Mark, Luke, John, and even Hebrews maigsuon, no? Even Hebrews. Ang gihisgutan diha is ang gospel of the kingdom of God. Kinsay giistoryahan ni Kristo dira? Ang mga Hudyo. Kay ang si Kristo maigsuon niari siya sa kalibutan dili aron pagtudlo sa mga hintil kundiri pasiguli unta sa mga piniling katawhan sa Dios nga mga Hudyo. So ang main ministry ni Jesus Christ maigsuon is the Hudyo. O dili gid kita mga Gentiles. Manang kining Matthew, Mark, Luke, John technically this should be under the Old Testament age. So under gid na siya sa Old Testament. No, mao diha nga unang kabantay mo, magbasa mo ang gingharian na dira man sa Matthew, Mark, Luke John, ang gingharian sa Dios sama niini. Ang gingharian sa Dios sama niini. Na may mga preachings diha nga dapat hinulsol ka mo kay hapit na mo balik si Kristo niya. Very clear magyud nga sa original plans sa Ginoo, hapit na gyud siya mo balik, di ba? Kay 7 years na lang after sa pagkamatay ni Kristo dito sa cross, maghari na si Kristo sa kalibutan, di ba? So mo na mga Christians dapat ninyo masabtan nga lahi-lahi gyud og dispensation, naagid tay dispensation nga para nato. Ang pangutana, asa man ang dispensation sa mga Christians? Anong wa man ni nadayon ning gi-prophesy ni Prophet Daniel nganong wa man ni nahitabo kay diri na mo enter ang atoang gitawag og church age nga para ni natong mga hintil, mga Kristohanon nga nituo ni dawat ni Kristo sa iyang gibuhat dito sa cross. Ang church age mga igsoon, mong atong balikan sa atong tan-awon ha. This is actually the seven churches of Revelations na ani dira sa Revelations chapter 1 to 4. Diha ninyo makatunan, no, na-insert na diri ang church age. Sugod sa Acts chapter 2 to Revelation chapter 4, diha nagi-preach mga igsuon ang gospel of grace. Ang pangutana ngano mang ni-insert man ang gospel of grace. Kaya supposedly sa atong gistudihan ganiha, it's just the gospel of God's kingdom. Pero nganong na-insert man ang gospel of grace? Balik ta diri sa Acts chapter 13. Diri gisaysay ni Pablo nga na-insert di ay tang mga hintile tungod kay gi-reject sa mga Hudyo si Kristo. Okay, so gi-reject sa mga Hudyo si Kristo in verse 46, no? Verse 42 atong basahan og igsoon.
Ug sa minggula sila, nagpakiluoy sila nga isulti kanila kining mga pulong sa mosunod nga adlaw nga igpapahulay. Karon sa pagpamauli niadtong didto sa sinagoga, daghan sa mga Hudyo ug sa mga kinabig nga mga masinimbahon mingnunot kang Pablo ug kang Bernabe nga sa nagapakigsulti kanila, nagtambag kanila sa pagpadayon sa grasya sa Dios. See, ang gi-preach na diri is the grace of God, no? Dili na ang kingdom of God. Ngano kaha nga nausab man ang gi-preach, no? Ug sa sunod nga mga adlaw nga ipapahulay, hapit ang tibuok nga syudad mingdugok sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. So hapit ang tibuok syudad, grabe no? Naminaw no sa pulong sa Dios. Apan sa pagkakita sa mga Hudyo sa mga panon sa katawhan, nangapuno sila sa kasina. So they are envy, no? Na envy sila, nasina sila ug mingsupak sa mga butang nga giasoy ni Pablo. Di naman ni ang kingdom of God ang gi-preach ni Pablo, ang grasya naman sa Dios. Nga nagpasipala pa gyud sila. So ilang gipasipalaan si Pablo. Unsa man is Pablo, piki niya. So, siguro sa ato sigurong panahon siguro mga Hudyo ni piki ka nga kuan. Piki ka nga magtutudlo na siguro yana no. Pero wa man nagi-share diri ako ra po ng idea migsuon. Kay gipasipalaan man nila si Pablo. Kaya nag-preach sa gospel of grace this time. Unya si Pablo ug si Bernabe nagasulti sa dakong kaisog ug nag-ingon, kinahanglan nga ang pulong sa Dios igamantala pag-una kaninyo. Hoy kamong mga Hudyo, kinahanglan unta nga ang pulong sa Dios igamantala ninyo. Yang yun ni Pablo diri apan kay gisalikway ninyo o gikahukman ninyo ang inyong kaugalingon nga dili takos sa kinabuhi nga walay katapusan, ania karon mangadto kami sa Hentil. So diri na ning insert migsuon ang gospel of grace or the church age tungod kay matud pa ni Pablo gi-reject nila ang gi-reject nila ang gospel of God's kingdom nga giwali ni Kristo sa dihang diri siya sa kalibutan. Wala nila dawata si Kristo magsuon. Wala nila dawata si Kristo nga ilang hari. And of course, if you are God, ang Ginoo magsuon, naghatag yun na natog free will, no? Ano maingon mo? So meaning waday na natag-anis Ginoo, basi mo question mo nga, waday na natag-anis Ginoo nga i-reject siya. Mao na giingon magsuon, God respects our free will, no? Although ang Ginoo tag-iyas tanan, pero ang atong free will iyahan ang gi-respect magsuon, no? Kung ang mga Hudyo ay ang piniling katawhan, dili mo dawat niya, girespeto nas Ginoo kay inyo man ang choice. And this time, because gi-reject ninyo si Kristo mga Hudyo, and that's why ning insert na ang church age. And this church age is will last for 2,000 years. Nya ato ako tamong hatagan og mathematical equation later. Nganong ning nakaingon matag 2,000 years ang tagal sa church age. Okay, so ato na masabtan niya. And then, if you notice, sa church age magsuon, ang kaluwasan diri is by grace through faith. Mao na niya ang atuang gospel nga para nato maigsuon. Mao na nga careful ta sa tong pagtuon sa Biblia kay mobasa ta diri sa Mateo, Mark, Luke, John, i-apply na to dayon sa atuang kinabuhi na dili man unta na mensahe nga para nato. So ang maayo unta ani gyud ang mensahe gyud nga para nato kung maghisgot tag kaluwasan, kung maghisgot tag atong pakigrelasyon sa Ginoo, ang ato gyung sabton, ato giyong sundon ang kining giwali ni Apostol Pablo, Gospel of God's Grace sa Acts 2 hangtod sa Revelation chapter 4 mao na siya diha, no? Apostol John kining giwali ni Apostol Pablo o giwaloy or kining gisulat di ay ni Apostol Pablo o ang gisulat ni Apostol John sa Revelations kana para na sa church age and until
chapter 4. Mao na siya gitawag og Seven Churches of Revelation. Atuan niya ning studyhan sa mosunod nga semana pohon unsa ning Seven Churches of Revelations. Kay kita man ni, no? Kita man ning Churches of Revelation. So naa naman taning panahon na. So naa na taning panahon na sa church age maigsuon. Manang uban maglibog ngano mang diri sa Matthew giwali Gospel of God's Kingdom, pero si Pablo ang iyang giwali kay Gospel of Grace. Nya ingon sila o nang mixture gid kayo ang ato ang pagtulun-an igsuon, no? By works imbis kay by grace na ta, mobalik man ta diri sa under the law by works. Kung may itong i-apply sa itong kinabuhi, yan alabay na ko'y kaila nga pastor maigsuon. Digid ko na siya mutuo ani. Kay sa dihang naanak ko no si Kristo, wala ko no napareho, di na ko no managlahi ang Hudyo o ang mga hintail. Tinuod man na, no? Wala na sila managlahi. In terms kay kung mudawat sila ni Kristo, they're under the grace of God. Di ba? Pero kung mayon kag kay naman sa Lucas para sa Hudyo man niya, anak sa Kristo ani ato gyapon ning apply. No, sayop na maigsuon. No, sayop kaayo. Dakong sayop na maigsuon. Wa na to gi-apply ang proper dispensation. Okay, so mo nang hinungdan nga na pasok ang church age. And then here, if naka-notice mo, na anay rapture. No, gitudlo na ang rapture diri. Gitudlo na ang rapture. Kaya ang rapture may igsuon, gitudlo ra ni siya ni Pablo. And this rapture is for the church. Kinsa tong mudawat ni Kristo, umutuo, misalig sa iyang gibuhat dito sa cross, sila tong maka-experience ani rapture. Dili na sila moagi sa 7 years of tribulation. Kung ang kasagaran sa mga confused nga Christians karon, magsigi gyud og preach nga magpadayon. Nangandam sila sa 7 years of tribulation. Pero ang matuod mao nga ang gitudlo ni Apostol Pablo para sa mga hintil, dili na ta moagi aning 7 years of tribulation because after the church age there is a rapture so okay, so mo na angay itong masabtan, no? Ngayon na itong masabtan gyud mga hintil. Na ayaw mo pagpunit-punit lang og verse nga, di bitaw sa Mateo, nga mao na. Okay, sundon. Kana bitaw sa 1 John 1:9, nga mga pasaylo, okay, sundon. Pero dili dahito para natong mga hintil. Okay? So dili na sa church age migsuon, Ephesians chapter 2 verse 8 to 9, kay tungod sa grasya naluwas kamo pinaagi sa pagtuo na. Kung sa Old Testament, pinaagi sa buhat, pagsunod sa balaod, sa grasya magsuon, ang atong kaluwasan pinaagi na sa pagtuo, ug kana dili gikan sa inyong kaugalingon, kini hatag, no? Hatag sa Dios. Dili siya hinaguan sa tao, hatag ra sa Dios. Hatag ra kining tanan sa Dios ning grasya nga atong nakatunan. Kining grasya mao ni ang gi-preach ni Apostol Pablo maigsuon. Walay laing gospel para natong mga hintil kundi grasya ra gyud. O na nga kung ang inyong church maigsuon nagtudlo ninyo works plus grace o nagingon sa sulat ni Apostol Pablo, anathema, you go to hell. Impyerno gyud ang padulngan sa mga churches nga nag-preach ug nagatuo sa lahi nga pagtudlo dili grasya. So ingana na maigsuon. Unang angay natong masabtan ang dispensation of the church. Dispensation. Proper dispensation. Maigsuon. Karong panahon na we are under grace ug unsaon nato pagkaluwas, unsaon nato arong panalanginan tas Ginoo, mutuo kay faith on the work of Jesus Christ. Magda nagingon nga you have to deny yourself.
Kay nganuman ang pagtuo naman ang basihan, pagtuo diha sa gibuhat ni Kristo naman ang basihan sa Dios nga kita panalanginan, nga kita pasayloon sa atong mga sala, pinaagi naman lang sa pagtuo o dili na pinaagi sa atong mga buhat. So samtang napay panahon maigsoon man na, samtang wala pa nahitabo ang rapture, panahon na tumaigsoon nga atong sabton ang mensahe sa Dios alang natong mga Gentiles. Okay? Without nga nasabtan nato na. Okay, so original, balik ta sa original dispensation, walay church age diri, no? After the law, after the Old Testament, no? Pagkamatay ni Kristo sa 32 AD, supposedly ang mo-follow matud pa sa Book of Daniel dapat mag 7 years of tribulation, ang pito ka tuig nga kapaitan unta ang mahitabo. Diba? Sa panahon ni Kristo maigsoon daghan ka actually gira atong panahon na, no? Syria versus sa tunga nasod ang kontra sa Syria. Ang Roman Empire nagsigig sakop sa mga kanasuran, no? Sigig pang hasi, sigig pang giyera. So mounta na ang mahitabo na after the death of Christ. But because the Jews, ang mga Hudyo ning reject ni Kristo, mao na nga ning insert dayon mga igsoon ang church age after Luke chapter 16 to Acts 1, from Acts 2 to Revelation chapter 4, nga gi-preach ni Apostol Pablo, gi-preach ni Apostol John, diri na dayon ning insert ang church age. So nga naka-bless mga igsuon, kitang mga hintil nga wala unta sa original plan sa Ginoo, pero unsa ang gibuhat sa Dios, gipaabot niya ang kaluwasan ngadto sa mga hintil. Diba? Yan, dili sama sa mga Hudyo, ang mga Hudyo maigsoon nga wala ni dawat ni Kristo, maagi pa silang 7 years of tribulation. Mao ning gi-describe diri sa Matthew 24. Wanang ang magpadayon, mao ra gitoy maluwas kay grabe ka pait ning panahon na ning 7 years of tribulation. No, dili lalim. Pero kitang mga naa sa church, maigsoon kitang tinuod nga ni dawat ni Kristo, again ha, katong ni dawat ni salig sa gibuhat ni Kristo. Katong nagduda sa gibuhat ni Kristo, I'm sorry. Wala gid mo appeal ani. Di gid mo appeal diri. Katong nagduda nga sila gipasaylo na, katong nagduda nga sila gipaboran, katong nagduda nga sila giluwas, I'm sorry. Matod pa sa gi-preach ni Apostol Pablo, ang mutuo ra gyud ang maluwas. Okay? So kung dili mo mutuo, nagduda mo continue gyud mo diri sa 7 years of tribulation. Walay laktod-laktod nga pagkasulti, no? Dili na to i-sugarcoat ang ato ang pag-teach diri. So diri mo undergo ta ani, mo undergo mo ani. Kung kulang mo sa pagtuo, kung nagduda mo sa gibuhat ni Kristo, nga kuwang pa ang gibuhat ni Kristo, dili pa mo maluwas, kinahanglan pa mo magbuhat og matarong, mo undergo ta diri, mo undergo mo diri. Ako din ako undergo diri. I claim that because para nako ang akong pagtuo may makaluwas nako dili ang akong mga buhat. Okay? So ingana anta ang mindset sa usa ka Kristohanon maigsuon. Okay? So ang pangutana karon, going back diri sa dispensations, including na ang church, ngano mang nakaingon man ta nga this is 2,000 years ang church age. No, nagsugod ni sa Acts chapter 2, 1,000 years from the death of Christ. Nganong nakaingon man tag 2,000 years ang tagal sa church age. Okay, natay verse ana sa Hosea chapter 6, verse 1 to 2. Matod pa diri, umari kamo ug mamali kita kang Jehova. Okay? Kay gipikas kita niya o kita pagaayuhon niya, isamaran kita niya o kita pagabukuson niya. So diri na nahitabo nga after the rejection o ilang gi-reject si Kristo, matud pa mobalik kita sa Ginoo. Balik ta sa Ginoo maigsuon, no? Matud pa ni Hosea, kay pagaayuhon kita, i-restore ta sa Ginoo. Kanus aman siya i-restore sa tapos ang duruha
kaadlaw. So from the death of Christ, 2 days from that, i-restore sa Ginoo ang mga Hudyo. So pasabot ani migsuon, wala pa gyud natapos si Kristo, wala pa gyud natapos ang Dios ngadto sa mga Hudyo nga wala ning tuo, wala ni dawat ni Kristo. So ingana ka amazing ang Ginoo migsuon. Ingana siya kamaayo sa iyahang mga tawo nga pinili. Kay bisan pa man siya gi-reject, gihatagan niya 2 days ang mga Hudyo para ma-restore. Ipahiuli niya kinsa ang mopahiuli? Ang Dios ang mopahiuli. Dili gihapon effort sa mga Hudyo, effort gihapon sa Ginoo. Pahiuli niya ang atong kinabuhi sa ikatulo ka adlaw, pagabanhawon kita niya o kita magapuyo sa iyang atubangan. 2 days, pero impossible kayo no sa usa ka nasod, sa usa ka katawhan nga Hudyo nga mga gahi kay oo, nga di maminaw sa Ginoo, nga feeling entitled, inya 2 days ra pasiguli na sila. Di sama ng nganong makaingon man tag medyo duda ta ning 2 days. Pila man di ay kaadlaw gyud ning 2 days nga gi-mention diri ni Hosea. So natay atong hinumduman ang giingon ni Pedro diha sa 2 Peter chapter 3 verse 8. Apan mga hinigugma, ayaw ninyo paghikalimti kining usa ka butang, no? Ayaw ninyo ikalimti ning usa ka butang nga ang usa ka adlaw sa atubangan sa Ginoo ingon sa usa ka libo katuig. So ang usa day kaadlaw na sa Ginoo igsuon sama siya sa usa ka libo katuig natong naa diri sa kalibutan. So diha nato nakuha na 2,000 years mutagal ang church age kay matud pa ni Hosea i-restore ang katawhan sa Israel in 2 days pero ang usa day kaadlaw sa Ginoo kay 1,000 years man sa tao. So that being said, this church age mga igsuon will end 2,000 years from the death of Christ. Okay? So kung nakita ninyo ang formula, 32 AD, namatay si Kristo, mag 2,000 years ang church age, 2032. Pero again, dili na siya accurate because lahi-lahi man ang number of days sa calendar sa mga Hebrews or sa mga Hudyo. Lahi-lahi ang number of days kada tuig nila. So, there's a possibility may so na by between 2026 to 2032 or 33 possibly mahitabo na ning gitagna sa propesya maigsoon kining 7 years of tribulation, the second coming ug ang paghari ni Kristo sa kalibutan which is 1,000 years. Okay, so mao na ang kanindot na igsuon kung nasabtan nato ang dispensation because diri nato makita mga igsuon nga kita dihang mga hintil ang ato rag yung i-apply sa tong kinabuhi, ang ato rag yung pamaagi sa kaluwasan mao nang gi-preach ni Apostol Pablo. And sad to say, kadaghanan sa mga churches karon nagsigi pag-preach aning Luke, Matthew, Mark, John para kita kuno maluwas, magsunod tas balaod. Kinahanglan ta magpabautismo, kinahanglan di ta mokaon og dinuguan, kinahanglan di ta mokaon og balot. So kanang nga mga tuluhan, no? Kanang mga law nga gisunod sa mga churches karon sad to say wala gyud na siya na fit sa dispensation nga alang unta nato mga Christians, alang nato mga Hentil. Okay? So, igsuon, unsa may application nato ni? Taas kayo atong gi-discuss, no? What is the application? What are the applications that we need to apply here? Na as a Christian, nga kita mga Kristohanon nga kaniadto mga Hentil, ang atong i-apply ang mga gitudlo ni Apostol Pablo alang sa atong kaluwasan o alang sa relasyon sa Dios. Ang gitudlo ni Apostol Pablo o ang gisulat ni Apostol John diha sa Revelation chapter 1 to 4. And then, number 2, dapat mabinantayon ta, we must stay awake. Unsa may pasabot aning stay awake, you must be knowledgeable of what is happening to you. Dapat nasayod ka unsay nahitabo
kakalibutan, unsay mga panghitabo sa kalibutan because matud pa sa ato ang verse kaganiha, if you stay awake, you will know when is the time that Jesus will come back to earth. Masayod tag kanus amo balik si Kristo. Kung knowledgeable ka sa pulong sa Ginoo, ayaw igsuon og kakontento sa imong nakatunan karon. Pangayua sa Ginoo pinaagi sa giya sa Espiritu Santo nga masabtan nimo ang iyang mga mensahe para nimo. And as a Christian, we should live like a Christian. Dili ta magkinabuhi nga sama sa mga Hudyo nga under the law ta. So, always gining mantra sa mga religion karon maigsoon nga ayaw gyud ninyo ayaw gyud magpaminaw sa mga preaching sa uban. No, ayaw mong paminaw anang mga dili pareha nato og pagtuo kay mao nay maka-deceive. Pero unsay kana maigsoon dili na mo itudlo sa Bible. Ang tudlo sa Bible maigsoon sutaa, ilha kung ang usa ka pagtulon-an iya ba sa espiritu o iya ba sa bakat. And how to suta, di dapat maminaw ka. Imong i-check. So, sa dihang nakapaminaw mo ani nga preaching igsoon, i-check sa Bible kung nahisulat ba gyud tinuod sa Bible ning ipang-discuss diri. No, gipangatagan man ta mo mga Bible verses. Double check na ayo lag basta-basta tuo nako. I-double check kung na sulat ba na dira. Okay? So maigsuon sa sunod nato nga mga Bible studies ato pang palauman pag-ayo atong pagtuon and fully naamoy nakuha og naamoy mga pangutana sa ato ang topic karon about the dispensation, about the rightly dividing the scriptures. Feel free to send us a message kay ato gyud ang tubagon na inyong mga pangutana. I will take some time to answer that in our next Bible study maigsoon. So, diri lang sa takutob for now kay medyo taas na kaayo no, 1 hour na kapin ang ato ang discussion. But hinaut nga nakasabot mo sa dispensation, the proper dispensation maigsoon, that's the key for us to fully understand the Bible. Kay kung dili nimo sabton ng dispensation, kutob ra ta sa Davidic, Apostolic, kung saan ang mga dispensation nga ipaingalan diha, Abrahamic, no? Patriarchal, kutob ra ta diha, di nato palawman ang atong study. Maglisod gyud tag sabot kay naa gyud tay makita nga mga verses nga medyo conflict silang duha, but actually dili siya conflict kay matud ba naay lain-laing paagi ang Dios sa pakipag-communicate, sa pakipagrelasyon sa tao. So mao na ang atong sabton mga hintil, mga Kristiyano ug unsay mensahe sa Dios nga para nato. Okay, so dinhi lang sa takutob. Daghang salamat sa inyong pag-join and I suggest if wala ninyo nasugdan ang ato ang Bible study, i-replay ni siya after the end of this live broadcast. I-replay, ilista to mga Bible verse, tun-i siya magsuon. Sa dihang paagi, mas masabtan ninyo ang pulong sa Ginoo nga para gyud nimo igsuon. Okay? So hinaot nga daghan mog nakatunan mga igsoon ining adlaw sa sunod na pod nga semana na pod sa lain nga pagtulunan diri sa atong Grace Bible Study Series. And thank you and always stay blessed mga igsoon because in Christ you are blessed and highly favored of God. Kipanalanginan na ka sa Dios mga igsoon, tuuhin na. Tuuhin na siya. Ayaw dudahi ang panalangin nga gihatag sa Dios diha kanimo. Maayong buntag o daghang salamat.